man ko makatamak na. CIA. Welcome to another vlog of Baknay Dabaw. Saka tabay. Kiguan eh. OMG. Okay, so let me show you the way. Ano siya ang dalan. Si Kuya. Napa daw may sa farmland. And 3 to 4 hours daw ang farmland before ang forest. So good luck, ano? Hangak na. Ngayon na lang. Kaya raang fail. Kaya ngayon naka-exercise. Oh, inay. So, muna ko mga kapan. Nagpunaon na sila. Kuha na. Tubig best. OMG. Water. Kaya? Si malumos. Pukuhaan niya. Pakigbuang niya eh. 1, 2, 3. Ay, into the forest. So, na siya, no? Medyo lapok siya, besh. Wala pa ni ulan. Tapos, si Kuya, unta. Pagpauli, dili daw mag-ulan. Lakas. Same trail, Saka. Same trail, put pa. Time check. 1:35 PM. Estimated time of arrival sa Cap is 4 or 5 PM. Ayan, dalan. Hi, April! Hi! Ito yung nimo? Ayun, ito. May tubig ka ba dito? Gusto lang tubig.
Hi to Jess. Uy! Rick, gusto dito, Rick. Huh? Hi Sir Bel. Kailangan kayo ka, Ani. Si Tim. Hi Eric. Eric. Tim. Hi Ajun. Buka kumuha. Ako may isa water source. Yan na pa isa ko water source. Apa daw? Pero mas hindi siguro magkuha lang daan diya, dapat balag dito lang ka mag-usap kaya kasi mga dan pag scientist lang ba? Gabi ito dito last time. Kilit ko. My God. Sige Jess, call Jess. Uy, lubuga. Lumon lang. Garapit si Maser. Ayaw, kinigay ko dyan. Yapan. Easy lang, easy. Ay, tapos, bakit mo napisan ko? Pag naibaki din na, patay yun. Trahedya lumos. Ano yung ginang mga, ano anti, mga reject, ginalabay. Chef ang mga nagalabay. Ano date? Fuck shit sila. Oy! Okay kayo! Binabati ko po yung mga ano ko sa Canada. Nandito na po ako sa Mount Everest. Hello po! Salamat Kuya Will. Salamat Kuya Will. Hi. Baktas na una. Morning runners! Crater. This is the crater ni guys. Asla dito, muli akong dalan. Buwan o 0.5 ba?
Hi. Rel. Piyan ako eh. Nag-video ka? Hi. Hello, hello. Dere. Ha? Hi there. Video na. Hi to Jess. Yun na lang tayo. Ya dyan. Nasi auntie dito. Good luck sa mga patay na kuko na. Just the blend.